Kaon ako ng bunggay ako, ana. Papa, ha? Mayro ako sunan, Papa. Mana pa ba? May ilaw? Napa? Dapat, wala na dyan mo. Tanawa ako. Mama, nga pa ba? Hello, hello. Isa. Tanawa. Dali saan ka tayo sa? Kato. Muna pa. Sunod na munggay akong kaon ako doon. Kato ako maylo, ha? Uwa, isa pa ba? Ikaw si luluto, Papa. Uy, Papa. Ikaw sige luto. Uy, Papa. Papa, ikaw sige luto, Papa. Ako. Ikaw sige luto. Ano mo dahil? Nagdanak. Ikaw sige luto. Sige, ikaw manana. Dami magpamuluto. Bina. Baho na buat si Apam. Please, someone marry me? Of course. Yeah, yay! Bumba. Lelelele. Mine. Pangaon na mo. Dito na rin. Lelele sa baho si ate baho lubot ako. Everyone to me, I love you. Hati sa bonito, patungan, cin yali, happy na ni ma, lapuhan bow. Pi. It's my turn. Ano mga ba? Maksino mo. Ano? Ukad na. Kauta. Mayo ako sunanan. Ayo, sa plato. It's police. Ha? Magic ni. May kunawa ni kutsara. Dalawa ni hawak. Bawa ni kutsara. Tinuko bawa ni kutsara. Ay, sunan.